Ron sa. Ro. Ay, kani siguro. Ayo, kamu. Ikaw mo. Anong Mana sa? ko WhatsApp? WhatsApp mga smoga. Another date, another video. Nakakasabli ka ron diri sa ringating area. Sa bukid noon. Kaya mga daw may manarap. Hindi ba tayo sarap? Buhangan na mong pispan. Pero wag nakatag-iyan, nanarap ba? Ang sa mata rin mag Adventure! kasi ato yung adventure. Another date, another adventure. Asa mata pa dong course? Balay karon ni Uncle medyo nga tagiya sa Pispan. Nya. Ay tilapia rito. May paubsan. Mag-try ta rito og makadakop ta. Matry siya Nana do ko kumabas. nakadagko. Kung maubsan, magid ko no. Hindi na makilaw. Yeah, yan na kada yeah. Manto rin sa kanang fish pan ni Uncle medyo kay mag try mig pan makop dito og tilapia. Kani mo gamay pagkon no, pag dive dito. Kani, dulu dia muni sa bag karon. Kani sulod muni bag. Iko ni bag. Abang-abang na tayo niya mga ka-smurdos. Abang-abang na tayo niya mga ka-smurdos kung makabot namin dito sa Nagod me. niabot na sa Namin sa kwan. Ano, fishing spot. so nara ang tagiya sa among kuano among ga kuanon nga fish pan among galusubon nga fish pan tayo ka smurdos padulong namin dito panahon Ano naman so? Paraiso. lit My paradise. be si kuano si Angelina Jolie oh be ala okay Conversion mo. oh kuano na 2.0 at Angelina nya ready na ka manguha sa imong tilapia Hindi na kumukaon. dili ka manguha mukaon ra nga Kumukuha kay. Di mo nakuha. Ako eh. Ito ka bulan. Sada kay tilapia. 15 kilo ang buwan gani 200. so ikaw ready na ka mo salam hey Brad Ready na. Ha? Sama naman tayo. kasi Angelina Jolie 2.0 Nagimul sa pang tag-iya. tagiya ba Dagwa mo ko Tagiya. sa tagiya kay ako man ang uyuan ng tagiya. floating fish food Tinaw kay. Mabusog ni na din ni makuan. oh mangkuan na siya mga tulog na rin na Grabe ka na eh. basta nalang kay source ka tubig goods na kayo Puro mo gani ka grupo na. Oh. Kadas tungal lahi na puntos. so sugod na sila mga ka-smurdos nagkuha na sila Gahong pa yung hampot. dito kol wala na to tubig dito kol bas Pinabisan na dia. ay narbisa na Tubig na ay kikuan. Nana. Ayan siya, mga simi tagiya na. Simi tagiya. Dito na asa. Gawas to. Hoy, asisibers. Asisibers. Berat akan anak na. Eh. Eh. Sagila nang gawas. Ano man ako? Dito na. Dito na ila lang. Sudlan. Ala,
Watong bandi dito boy. Bandi ko dito. Wala na makuha mo na may doon ay dagko no. Tanaw bay ang bay ba ang mispis ba kanang dako. Oo, kani oh, basig namispisay na. Duha bay lagi na iko no. Boy, bay na. Bay. Bay. Ang balde. Tupo bay. Balde bay. Ay naku akin oh, kilawon ba na? Kilawon na. Ay, akan ito bay na. Balde ka. Naku na tanan ay balik na kay. Nang gagmay. May kopi yang gagmay. Yun, sino? Pul. Ito na sa diin na. Mabay. Uy, sa. Sige na. Sukurawan na. Pati naman may po. Hindi mawala. Espina lang mananap. Di mo lubong mo kuna. Laki man eh. 5 na kilo. Pero ko rin. Daghan na kain na. Bal. Nagsabaw mo ka mo. Ay, nagsugba man dagko na. Pasulo. Nagsugba dagko. Pasulo. Oo. Di. Pagdala na ko ani gikan sa di nga ibal ko. Sa may gitodling na ni. Ay, dili, iya Hindi din. yan. Tiwasulo na. Okay. Manag pang Iya din na. harvest ang mga kuan mga Christmas dolls. Si Miluya oy. Abang-abang na lang ka sa kanya. Miluya oy. Miluya oy. Tanaw sa siyang kamaisan niya. Isa. Uy. Na may sunog dede. Pero mga Christmas day. Ato tayo sa abang tingin mga isda. Pagkadaw ko na. Mangimbis tayo. Mangimbis ta. Ayun saan mga kanang kunan? Imbis yun. So mag-inlaw sa mga customer doon sa update na taon niya sa mag putol-putol din. Hindi ko doon natuplukan doon. Atad. Inlaw sa isda. A few moments later. Sinilaw na tilapia, sinugba na tilapia, sinugba na balori. Awas. Goods kaya goods. Ano si Jinjin? Son. Kaman si ate. Ilaw. Ba? Baraya. Ano si Lugba? Pero hindi pa. Dito. Ano na si Mario? Kaon. Abati nga ate. Saan dali? Magkita nga ate. Ha? Kamu kasi sa kulupi na pa. Sa pag-hikta ng pag-uri motor. Kini uban.